Og nagsugod na sab ang lain natong adlaw sa atong community pantry diri sa sitio Pandayan sa Barangay Poblacion Occidental sa Consolacion. Balik ko diha tanawar ko mga naong ano. Ayun nagsalot ba? Ayun nagsalot. Nakakuha na ka. Ah. Nagadiin ka ba? Taga dara na sir, gilid sir. Unsa man ang barangay? Pandayan. Pandayan gyapon. Salamat, sir. Salamat Salamat. magluto. Akong lola ra maluto ani. Okay. Nagadiin ka ba? Sira Pandayan sir. Pandayan ra. Saan na mo pagluto? Sultan Bisaya. Nagadiin ba? Pandayan. Saan pagluto? Sultan Bisaya. Ay, tabo na. Kasi dali. Nagadiin man ka. Dari pa rin. Pandayan. Oh. Saan na mo pagluto? May oyster sauce. Dari boy. Marvel lang sa kalay. Nagadiin ka ta. Ano yan? Saan na pagluto? Togo ng ate na kaya? Ha? Togo ate. Nagadiin ka dong. Dra. Pandayan ra. Saan na pagluto? Silabon. Masuk ka onday kini trabaho. Nagadiin ka ta. Ano mo ba? Saan na pagluto? Abuat.
Bukaon ka na. Dari man kata. Pandayan. Saan na pagluto? Sabuan. Yang mukaon ka? Nagaliin ka bay? Ngaraw. Ano yan? Silintal. Padayan. Saan na pagluto? Sa bawon niya. Kasi mo luto ana. Ako ra. Ikaw ra? Sige. Tagadiin ka ma'am. Nagadiri ra Pandayan. Andayan. Mga on magutan. Oh. Saan na pagluto? Paano? Salamat. Salamat. Tagadiin ka day. Dayan, sir. Mga on day magutan. Oh, ma'am. Saan na pagluto si mama? Pan. Sa buwan? Oh, sabuan. Sa inyong isubak. Wala, kan na. Salamat. Tagadiin ka day. USA. In short, Pandayan. In short, na sa Pandayan. Saan ninyo pagluto? Kano siya ka na tinulang manok. Tinulang manok ka na ikaw na lubak. Lagay mo ka na kaday. O, pasalamat sa donors. Sawadee ka. Ay, bangkuan, nag-try mo. Tagadiin ka ta. Saan na pagluto? Siniato na ni Suki. Ikapila na ni mo dere. Ata pantry na mo sa kapilya. Apil ni. Eh, mga ano nga, Pilipin niya. Okay, Kahapon na absent. Eh, may naman kami itong destino. Tagadiin man ka ta. Tagadire ra Pandayan. Andayan. Saan na pagluto? Pinakupit lang, sir. Thank you very much. Tagadiin ka ma'am. Sitio Central. Saan yung pagluto ni ma'am? Utan Bisaya. Nesalbo niya. Utan kuanan o isla. Bakal isla. Sigara ko isla. Na nakisubak daan? Nana ko'y subak daan. Kita man ko manay pantry. May baligyan at to. Salamat. Salamat, sir. Salamat. Cute, imong ka, may palaran mo.
Pila mong edad ta? Ta, pila mong edad? Sila ko na yung edad. Pila mong edad? Bili mo idan. Pila mong edad? Size. Size. Na eskwela na ka o pa? Eskwela ka puno ka. Baga sir. Wa pa? Eskwela. Day. Tarungan na ha, mabuha kang itlog ha. Ala. Ina salamat. Ina salamat. Bye-bye. Ikaw ta, taga-diin man ka? Dayan ta? Bukaon day kagutan ta? Ha? Kaon ba ko nakagutan? Baga sir. Uy, tingnan mo. Uy. Salamat. Salamat. Pili mong edad ta? Bili mo idan. Ha? 8? Kailan na ka? Sa kang gradua? Ano man imong favorite subject? Recess. Favorite subject. Ah. Salamat. Taga-diin ka, ma'am. Pandayan. Saan mo na ipagluto? Utan saya. Kamao ka mo utang siya. Dapat mo buwang sir. Balik kawayan. Buwang. Lang yan. Saya. Meron ano? Ano sa tangka na ako? Ano ni? Lamang ka. Salamat. Taga-diin ka, ma'am. Pandayan sir. Pandayan, sir. Asa man ibong area? Sa Nakos na assign sa Shield U-turn slot. Asa debit? Ah, kanang U-turn. Sa orasa diya nga busy kayo. Gani ang buntag sir. Nang sa oras? 8 to 10. Inaron do. Kahapon, Sa hapon mo ato na nas mga alas 3. busy na sa balik. Unsa man nimo pagluto? Pakbit lang ni sir. Sige. Salamat. Salamat. Taga-diin ka, sir. Andayan. Ah. Ikaw ni pagluto, sir. Salo na na. Ikay mo luto ani o imong misis? luto. Ikaw? Kamao ka? Oo. Sa may suba? Kanang tuan, mitiplo ko kining sikwa. Bidira na. Pwede na. Mga on imong mga bata ini. Oo. Salamat. Salamat. Taga-diin man ka ta. Pandayan. Mukaon day kagutan ta. Kaon ka? Pero nga imong mas itabo na ang ilong. Distansya. Distansya, magiantag pulis na. Distansya, bukton lang, bukton. Bukton, bukton. Bukton lang, extend ang bukton. Extend bukton. Sibog, extend bukton. Kasaan lang mo ta. Oy, kay niingon na Vice President Duterte tay magtinakdanay hinuunta. So bukton lang, bukton. Bukton. Extend ang bukton. Sibog. Sibog. Ikaw ta, di ka malinya? Pagman na. Pagmasta. Sibog gamay, sibog. Extend lang bukton, extend ang bukton. Okay na ka, ma'am. Ayaw na magsibog, okay na mo. Extend ang bukton. Ikaw day, layo ra ka. Extend ra ang bukton, bukton lang. 1 meter man na, 1 meter. Sibog gamay. Tagapandayan ra mo pulos, ma'am. Salamat.
ka ta. Nagapandayan. Saan na pagluto? Ako, mama na naman po. Yung mukhaon ka? Nakita. Kano na rin mo dito? Kano rin mo? Plastic eh. Malimot. Lagi malimot ito. Lagi yung sound na dyan. Dili ko ito. Hindi ko pamatag. Malipat na. Ini tira. Gatag na ito. Amo ito yung bana. Nakasakay na ko ito. Ako to lang sir. Tidsa. Tagariin ka ta. Tagariin ka. Pandayan. Saan mo na pagluto? Mababa na naman ito. Yung mga? Kanya, mukhaon ka. Mukhaon ka? Ano garating mo? Tingnan din sa tingin. Basta ko naman natin. Maungan ko na yung pasayro. Gagana, mayroon linyaw. Tagadiin man. Taga-tira lang sir. Ano yan? Saan mo na pagluto? Paano na sir? Sasaka na din. Sige, sige. Salamat. Salamat sir. Tagadiin ka, ma'am. Ano yan, sir? Saan mo na mo pagluto? Salamat. Tagadiin ka, ma'am. Pandayan na sir. Saan mo na pagluto? Tandisaya. Wakag buwad pinikas. Nakaibuhat pinikas, bay? Palit pa sir. Thank you sir. Salamat. Ugma lang tamo siya magbugas kaya mo pa itong iripak. Kaya nga na magdi na may kaabot, manira na mo. Tawag lang yun sir. Para matuon. Kaya nabalik sa Nilo, alas 12 na gyud. Gikan ka nila, alas 9 pa no? Alas 9 pa ka dito. Tagadiin man kata. Kusga. Taga? Pandayan. Dayan. Saan na pagluto? Injek ang gamang rin. Lahutay mong itlog, lovely. Ay. Tagadiin ka, ma'am. Taga-Pandayan ra. Saan na pagluto? Pakbel sir. Thank you sir. Hawak mo rin.
Kuha lang ito kartonel. Karton ito biscuit ba? Para sa nauhay. Hindi ka maigos, sir. Dagan pa na tayo. Namin yung biscuit dito. Mga nalaya itong ipakapin. Nakakoy na mga tarak ko. Nakakoy ko ito. Ito, oy. Kadadiin, ma'am. Bandayan, sir. Ay, wala ka ba? Ay, wala ka ba? Hindi ka kalasa? Wala ko. Kadadiin man ka, ma'am. Taga bandayan na, sir. Ay, ba, sir? Ay, kuya, ay. Sabi nyo pagluto. Paano man eh? Nung di bang kagada kalbasa? Napukay ka sa kagahap. Ano pa kayo ng kalbasa? Ito na kagahap. Kung sa man yung gustong utanon, ugma. Magyapon. Kung sa nindot utanon, iyapil na itong order, ugma, sir. Okay, ito ko nang tanong na. Say, mayo. Nawaron ba? Para malahi sad. Labo, mo ko masito. Tanong mo sa yan may... Lovely, unsa may ordero na to? Karot. Karot, sir. Isa pa. Para makaasitada sila. Unsa pa? Tanong. Patatas, carrots, atsal. Atsal bo, oo, silispada. Luya. Why luya? Tomate. Loy ah. Oo, tomate. Well, Kung kagara na ay. Kamot mo ba? Kaya mo sa kanina. Gikan na sa musilingan. Salamat sa among donor sa homeowner sa Royal Cebu Estate. Iyaning donasyon. Sa atasan ning ibahin-bahin. napa ko yan. Kami tanong. Kaya ako Oy, way mo salot ha. Way mo balik ha. Para maangay. Tagadiin magkata. Tagadiin. Bandayan. Saan na pagluto? Kanon. Ikaw ta, tagadiin ka ta. Bandayan. Pandayan sa. Sulit taga Pandayan ro no? Way na sa gula yung barangay. Saan na pagluto na imo ta? Kamao ka maluto imong mama. Mama. Yang mangaon mo? Ah, Saan mo na pagbahin-bahin, lovely? Ay, bukas, sir. Ano ay bugas? One half? 1 kilo na? Ganadura ba? Uwa na lang eh. Ugma na lang. Ilang kilo? Bukas na, sige. Wasa. Ikaw na to, ah. ay, wala. Neil, magkuha tayo kang noodles dito, Neil. Sa clubhouse. Ito tayo. Itlog. Tagadiin ka, ma'am. Kalachutsi sa Pandayan, Gabon. Ikaw, ma'am. Tagadiin ka, ma'am. Saan na pagluto? Tundo ha. Pagdali, Neil, kaya para makaabot pa ka. Usa lang, Neil. Madaanan ng usa. Salamat. Tagadiin ka, ma'am. Pandayan? Kung saan mo na pagluto? Panon sila. Uy, iyan ang anam na nangari, uy.
para ma-apil. Apilian ni sir ay. Tulo. Wala hinusunod to lamisa na harag noon. Apili sir. Salamat, taga-diin man. Tagapandayan lagi hapon. Ikaw ta, taga-diin ka ta. Isaw man na nimo pagluto. Diin man ka man sila. Kani mo rani mo rice o aras kaldo man. Ano ba yan? Biscuit. Kumuha ni Will. Taga-diin ma'am. Pandayan, sir. Ayan. First time ni mo ma'am, ikapila na nimo. First time pa? Kaduha. Gano'n yung pagluto? Tanon, bisakon. Salamat. Taga-diin ma'am. Pandayan. Saan man ipagluto? Tanon, talon. Ito bro. Gusto lang. Ablihin na yun rin para makapil. Dari lang nilo. Dari. Mura na mo nag-shopping ma'am oh. Saan na pagluto ma'am? Tanon ro sir. Na kay mga bata para na biskit. Nakatulog ka po. Sila may edad sa mga bata. Ano sir? City o cheese. Salamat. Ito man ni sir, tulungan ni. Ihatag lang. Ihatag lang. Yan sa kataw. Oh, Dili na ablihan sa usap. ay lang. Ah, sige. Kanya nanay putos nga individual. Ayaw lang ayaw na lang. Ang toothpaste lang ibuwag oh. Di ay lang buta ay lang ihapad. Ang toothpaste o sa lahi sana Okay. para lang maabot. May nakaabot ka noodles bay. Tagaliin ka ta. Ayan. Ugma na lang. Ay lang. Ang toothpaste lang itagsa. Tagadiin ka day. Saan man mo pagluto? Naanan lang kami isda.
Tagig toothbrush oh. Sabunan ko na na. Nalalag, looban yung na. Unay toothbrush. Looban na rin, dagan para ba? Salamat. Oh, ang iyang favorite, ang milk Milo. Hindi man ako. Dong isulo ba face mask dong? Ito rin sulo. Okay, no, biscuit ka din ha. Asa yung plastic? Saka na. Tagadiin ka ma'am. Ano yan? Gawin yung pagluto. Ano na sir? Salamat sir ha. Salamat. Bantay ng itlog di mabuak ha. Ay, namama na yung daganan. Jay, akin sa ganyan na toothpaste. Hashtag na lang, hashtag na lang. Anong dagang anak te? Dami ng plastic na, dali. Bati wala. Nakainodlos ako lang. Maupan mo rin ito. Isunod karton Jay. Ayulang mo yung bato sa mabuhay. Ay, bakit pasalamat sir. Ay, ano ay thank you. Oh, Diyos. Oh, gusto ko kamatis. Salamat. Salamat sir. Salamat. Tagadiin ang kata. Tagalan mo. Luwag ka doon. Ano lang, kailangan. Tagaan mo ani ka ng gabaw. Mama, lagi ka ng mga mama. At Mama, ka ng kailangan. Asa man ang karton wala na. oh, ganda. Nagdagan na ko. Makaluya. Gata na makaluya. Ako na bakit? Itarog sa loob ang face mask ma'am. Oh, kanang ka na. Ito na. Ano sa pagkakit ka beso makaluya. Ano rin pag-fruit ay. Ako na pag-fruit din pa. Dadagan na sila. Thank you, sir. Salamat. Why ni balik? Salamat. Ilaw na kabuan day. Pito. Dito yung kaluya. Si kapila man na. Kaduha. Ang kamaguangan pilay unsa man laki babay. Lalak. Kani Babay. babay na. Wa pa nimo gi-check. Salamat sir. Salamat. Tagadiin. Pandayan sir. Salamat. Salamat. Tagadiin ma'am. Dali sir. Sa ni pagluto. Salon sir. Nana kay noodles? Nanado ka. Salamat sir. Salamat. Tagadiin day. Kuan. Ubosing dyan. Central na na. Dito. Central na. Dyan. Unsa man na Sintio Central. Oh, central na, sir. Wapa lagi ni linya. Tagadiin ta. Pandayan. Sa ni pagluto si mong mama.
May mukaon ka? Bon. Sige na, sige na. Tagadiin ta. Tagadiin dahi. Pandayan, sir. Saan mo ni pagluto? Kuan. Tanong ang tanong. Noodles na nabilihan na ning uban. Salamat. Tagadiin man kata. Pandayan, sir. Isa ka ba na pagluto? Ha? Kapakap na to. Utan, saya. Utan, saya. Gadiin ma'am. Occidental. Sa Pandayan? Central. Central. So ang boundary sa Central kining dana. Sa Pandayan, ganun dana na. Dito na, central na. So kana diha iskina Central na. Central na. Dili na takutok sir eh. Dili. Tunga sa So kini iskina Santa Lucia mo'y utlanan sa Pandayan. After Santa Lucia, apil na sa eskwelahan, mauna ng Central. central. Na diha si Mayor Joy Joy na puyo Oh. sa Barangay Central. May ni Sheila kay Suhito ni. Tagadiin ma'am, Kaya, Central. Saan ang pagluto? kapag di saya, sari-sariyo lang ni Ron. Nodo. Salamat. Salamat. Pila edad ni mo ta? Pila mo edad? 8. Sa kang graduha? Sige pa inyong klase? Module? Niya, katubag ka sa module? Malang. Katubag ka? O imong mama ni answer? Salamat! Try mo din. Hey man imong face mask? Nagdampan niyo, dampan. Face mask! Sa loob. Na. Ting na wahi. Nahapit na gyud na horot o niya ang nabili na mong itlog na lang o noodles. Napay mga bate. Napay okra sir. Wala na. Okay. Oy, napa, ginusta na pa ko. Ha? Wala na, wala na. Kuha na lang dito. Nodo, sugitlo, Paris. Cut. Nagana lang noodles sir. Cut na lang. Ay, kamuda, ganun na. Salamat. Ay, usa mo nalata. Balik no? Mga bata, wa mo na malik? Namalik na sila, oy. Namalik. Oo, baguhay pa ko diri. Salamat. Ganun rin plastic yun eh. Kay teacher, yo ko na siya kasi. Wala na mo nagbalik-balik ni mga bata. Wala pa na sila. Mga na ni, nahurot na nga mong daddy ni, nahurot sa mga tao nga naglinya. Salamat kaayo sa pamilyang Syakor sa pagboluntaryo na sa karong adlaw sa atong pantry. Ay, panghatag di lilo. Naglinya naman na ganina.
kilo ng hatag sa kiya dito. Balik ka po kung itlog, sir. Balik yapon ta. Salamat kayo sa inyong tabang. Gikan dire sa Iskina, Santa Lucia o Pandayan sa Barangay Poblacion Occidental. Magpasalamat ni sa tanan natong donors sa atong community pantry. Doon na patay na hibilin mo sa katray. Daghang kayong salamat. Bay, ay tabunin na itong nga, bay. Daghang salamat mo ni itong community pantry. Kuha sa gikinanglan, hatag kung may ikatabang. Daghang salamat sa tanang tabang, sa tanang nitampo sa atong community pantry. Ini si Leo Lastimosa. Daghang salamat ka na itong tanan. Kanina lang. Alam mo, ito magkabuti na, sir.